everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oh, kadugay ba? Oo, man tubag ganito na. Hello? Oh, Hello? lalaki? Oh, shit. Kino sa tumitubag niya ako. Ganun di si Chuna ang nakatubag. Hello? Hello? Awan na yun tingog. Anong huwag mo siya mo tingog? Alan, Oh! Langga! May nanawag ni mo. kadungog bitaw ko sa bagting. Imong gitubag? Oo, ako na lang gitubag. Yang kinsa man? Nakapunbok. Pangan, bong. Bida. Uy, ayaw patakag tubag. Good! Ay, sorry lang. Nagtuo magog ko. Basig emergency ba? Yung ako matingog. Kinsa dito siya? Ako manager. Umaw ba? Uy, sorry ha. Wang, ay, sorry kayo. Ako na bagyong gitubag. Ay, basig magduda to. Oh, magdudang nga unsa? Basig magduda to. Nga nakatubag, amahan sa kong anak. Oh, amahan bitaw ko. Ngano di ay? Ay ako nagipatuo nga single mom ko. Agiatay na lang. Magiatay man. Single mom ka? Oh! Ngano ko taon ni amang ko? Ay Alan, mo na nasugdan ako. Pagpaila nga single mom ko. Hinungdan gani, agipatrabaho ko kay naluoy siya nako tungod kay single mom ko. Ug pinaagi sa trabaho, makatabang ni sa pagbuhi sa akong anak. Nga sa ato pa. Single mom, lagi ko lan. Unsa day ko? Asa day ko? Ha? Ako guro ni. Ngano man? Ngano di ay? Sige ano di ay? O baka kasabot? Ay. Ipasabot naman ti ka. Mao di ay nga. Unsa Di ka si- ko nimo pa kuyugon dito sa Boracay. Kay kuyog nimo ang imong manager unya di ka gusto nga may bawan nga nag-iipon ta. Correct ka lang ga. Ngano ko taon, pidasad. Unsa naman na iko aning baya, unsa man ko, pahoy na lang ko ani? Tempasa, nasuko ka? Ha? Nasuko ka? Bidasad, oy. Kisa mo si malipay na taon, ha? Imo din gilimod. Ang matuod mong kahimtang. Nagpatuo kang single mom ka. Nga niya man taon ko. Ha? Walang ta makasal. Pero ni atawon ko, nakikuban ko nimo sud sa daghan ng mga katuigan, ha? Gani mugarduar ng atong anak unya ilimod pa ko nimo. Inya tungod anak lan mag-away ta? Ha? Mag-away ba ta? Kuan manggod kini. Pagklaro, mag-away ba ta? Kuan manggod. Wala ay sa kayong unaon gud. Sakit sa kaya sa akong side. Uy, nga imo kong ilimod. Og tungod anak mag-away ta. Og kung mag-away ta, watay mayong buot. Og di ta magtingganay. Kaya nag-away man ta. Di naman ta magkasinabot. So moabot sa punto nga magbuwag ta. Tuna. Oh, unya unsa man gusto ka? Gusto ka nga magbuwag ta, Alan? Hello, Bong. Apol. Oh, nanawag ka, boss. Agahon. Mangutan ako. Okay, go ahead. Unsa man na? Kinsay kauban ni Chunang lalaki. Ha? Usbon ako pangutan. Kinsa ang kaubang lalaki ni Chuna siya gipuy-an karon? Kinsa? Nanawag ko niya. Lalaki ang mitubag. Wa ko makitubay. Gi-off ko dayon ang akong cellphone.
Di ba single man siya? Yes. Yes, bossing. Single ba siya? Single Pero lalaki mo nagkatubag sa kung pagtawag niya. Bossing, sorry ha. Sorry. Sorry, bong. Di pagod ko makatuwag kon kinsara siya. Bossing, nag-iya to paryente. Oh, mau ba? Okay, sige. Salamat. Bye. Oh. Iyang palyente. Wa ni mo nakita, ha? Kining mga butangan ni anato, bunga ni sa kong diskarte. Natay motor, cellphone, nga akong gihandom na ako. Karon nagkabutang na ta. 'Di ba? Ref, TV. Kana bunga sa kong diskartilan. Pusahangyo lang sad ko. Alam ko palagod. Hinuon uban ni ko sa kong diskarte. Chuna. Kon kontraktor pa lang tingali ka, di ko mo diskarte. Unsay kontraktor? Hisgot mga kontraktor. Wala ka kadungog sa mga balita aron. Nga ang mga kontraktor, milyonaryo, bilyonaryo, tungod sa kwarta sa gobyerno. Anong naabot ng tandaan ng kontraktor? Ay mao lagi ba, kung na kontraktor pa lang ka, dili ko muhimog diskarte, oy! Mao ba? Oh. Ay, kadiyot sa, si Apple, nanawag na ko. Kadiyot sa. Hello, Paul. Oh. Oh nga naman. Oh, ansa man? Ha? Patuo siyang single mom. Diskarte ko na. Tungod siyang diskarte. Patuo siyang single mom. Tungod kay naluoy niya, ang iyang gingong manager, di pa trabaho. Aron makatabang pagbuhi sa among anak. Oh, nangutaan na di siya ni mo? Oo, no, tana. Kinsa ko ni kauban ni Moron nga laki. Hanggom, gudis alan, gud. Iyang gitubag ang cellphone, pagtawag niya. Unya, uman siya ni tingog. Ay, naku. Ay, tawag kumpiyansa na di nga na mong cellphone. Ha? Napatuon ba kang single mom ka? Mao gani, Paul, na kuyawan ko. O niya, di lang mo tawagan. Masabta to, kay paminaw na ko, day. Nagsilos kiday. Sige lang, tawagan ako. Saan man mo? Akong pasabton. Nga ang nakatubag, akong igagaw. Ha? Nakakita man gud to si Humba god sa dihang gihatod ko nga nisugat si Alan nako. Nya nangutan naman siya kinsa among lalaki. Akong giingnan nga akong igagaw. Oh, okay. Ana na lang. Until now, wagin manawag na ko si Chuna. Wa pa siya makailan ako sa hingpit. Chuna, ayaw pasok asibong. Kailain kog masuko. Wa ko'y maayong buot. Daling mahiubos si Bong. Oh. Wa palibak. Siya kining nanawag. Hello, Chuna. Hello? Sorry ha nga, wa rin ko makatubag. Kay may gilakaw ko. Nagpalit ko og makaon. Naggibilin mo gud ako akong cellphone good. Unya ang nakatubag nimo ang akong igagaw. Oh. Igagaw? Yes. Akong igagaw. Ni asabay. Kay nangayog ayuda. Oh. Ayuda? Nangayog ayuda. Nangayog sinugatan. Nahibaw man nga gikan ko sa Boracay. Wa kuno kamutingog kuno sa dihang gitubag niya ang phone. Yes. Wa ko mutingog kay nakalitan ko. Nakalitan ko nganong lalaki mo nagkatubag. Niiknat ako kilay. Siloso ko, Chuna. Bong. Siloso ko. Labaw sa tanan.
Di ko gustong linglahon. Nakasabot ka? Ha? Chuna? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!